Ato nang nakita og nadungog og naobserbara nato ang dagan sa atong palibot karon, ang mga panghitabo nga atong mga nakita. Kining tanan gipanagna lang daan sa Biblia. Matud pa sa Matthew 24 verse 7 nga magubat ang mga nasod, mag-away ang mga ginharian, ug may mga kagutom og mga linog sa tanang dapit. So igsoon, usa kini kapahinumdom kanatong tanan nga mga katawhan dinhi sa kalibutan nga ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo haduol na gyud ang iyang pagbalik. Kay mahitabo kining maong mga makalisang nga mga balita, linog ug gubat sa naglaing-laing dapit, kagutom. So imong makita karon nga mao na gyud ang naa sa ato ang palibot karon. So unsa may ato ang lesson nga atong makuha nini? Usa kini ka babala o warning kini sa tanang katawhan nga sa dili pa maulahi ang tanan, dapat mubalik kita sa Ginoo, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nahinumduman nato ang Sodoma o Gomora nga dautan nga syudad ug way pag-ila sa Ginoo. Gipadalan sila og grabe nga kalayo, no? Sunog ang tibuok Sodoma o Gomora. Gipaulanan sila og kalayo og asupri. Diba? So kini mga panghitabo karon nga atong nakita sa palibot, usa kini ka pagtawag sa Ginoo sa atong kinabuhi nga mubiya kita sa kasalanan ug moalagad kita niya. So salamat, paki-share lang ni nga video para daghan pong masayon nini. God bless and glory to God.